panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Putling Ebanghelyo. Putling Ebanghelyo. Greetings sa matag usa. Welcome sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, kining series nga atong gisunod nga Basic Evangelistic Lessons. Ug ako usab nga gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga magsaulog, Lord be willing, sa iyang ika-95 anyos nga kasaulugan sa iyang natawhan niining tuiga. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Galatians chapter 3 verse 13. Galacia kapitulo 3 bersikulo 13. Ang giingon dinhi, mga kaigsuonan: "Gitubos kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod niadtong siya ang nahimong tinunglo alang kanato. Tungod kay nahasulat, tinunglo ang matag usa nga gibitay sa punuan sa kahoy." May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Dili ikalimod ang kamatuoran, mga kaigsuonan, nga kitang tanan binuhat sa atong buhi nga Dios, sa atong makagagahom nga Dios. Wala lang kita migutho niining kalibutan nga aksidente lamang. Kining tanang mga butang nga atong nakita niining kalibutana, ang tibuok universo, gibuhat sa gamhanang kamot sa atong Dios. And after God created everything, He created the crowning glory of His creation nga mao ang tawo nga iyang gihimo sumala sa iyang hulagway. So, isip magbubuhat, mga kaigsuonan, aduna siya katungod sa atong kinabuhi, aduna siya katungod nga atong alagaran, aduna siya katungod nga atong serbisyuhan, mga kaigsuonan, ug labaw sa tanan, aduna siya katungod nga muhatag og balaod aron kita magkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Adunay katungod ang Ginoo niini gumikan kay siya ang atong magbubuhat, ug isip magbubuhat, walay makabuot kaniya, mga kaigsuonan. Kinahanglang magkinabuhi kita sumala sa iyang gidisenyo kanato, ug ang iyang gidisenyo kanato nga kita magkinabuhing balaan ug sa tanang higayon ato siyang himayaon. So isip mga binuhat sa Dios, ilalom kita sa iyang balaod ug pagbulutan susamang Hudiyo ug mga Hintil. Nagsulti ang balaod sa Dios kung unsa ang gi-require sa Ginoo sa matag usa kanato. Nagdemand ang balaod sa Dios nga kita magkinabuhi nga balaan, mahimong balaan, makatarunganon ug maayo, mga kaigsuonan. Ang sugo usab sa Ginoo nagaingon nga kinahanglan higugmaon nato siya labaw sa tanan ug higugmaon usab nato ang atong isig katawo. Ug ang balaod sa Ginoo naghulga nga ikondenar, pagahukman ang tanang mga makasasala. Ug ang paghukom sa Ginoo, ang pagkondenar sa Ginoo, ang tawag niini, mga kaigsuonan, sa Biblia tunglo, which is dili kini madawat sa daghang mga katawhan niining kalibutana. Di nila ma-imagine nga ang Ginoo adunay tunglo og kapungot. Ang buot ipasabot niining tunglo, ang Dios musilot gayod ug ang iyang pagasilutan mahibulag gayod gikan kaniya forever and ever. Ug dili lang mahibulag gikan kaniya, kundili magantos sa dili ma-imagine nga alantuson didto sa linaw nga kalayo sa impyerno gumikan sa sala sa mga katawhan. Now, kita gikondenar, nahailalom kita sa paghukom sa Dios ug sa tunglo sa Dios gumikan kay atong gisupak ang balaod sa atong Ginoo. Ang balaod sa atong Ginoo gihatag niya sa una natong ginikanan, si Adan ug si Eva. Ilabi na si Adan, gumikan kay siya ang atong representative, siya ang atong representante. Ang balaod sa Ginoo gisulat na kini sa atong kasing-kasing, busa walay makapangatarungan nga wa kuno nila nahibaw-i ang balaod sa Ginoo. Ang atong konsensya nagpamatuod sa matag usa kanato nga nailalom gayud kita sa pagbulutan sa Ginoo. Bisan pag wala mawalihi sa pulong sa Ginoo ang usa ka tawo, kahibalo gyud siya nga ang pagpangawat sala, nga ang pagpatay sala. Ang iyang konsensya nagtulisok kaniya, gisulat na kini sa Ginoo sa matag usa nato katanlag. Busa wala gayoy makapangatarungan nga wa sila masayod sa balaod sa Dios. Ug kun ang atong konsensya mutulisok kanato, kini tungod kay nakahibalo kita nga aduna gayoy balaod sa Dios nga moral nga atong gisupak, og nagtuo kita nga guilty kita gumikan sa pagsupak niini nga balaod. Roma kapitulo 2 bersikulo 14 hangtod sa 15. Ang giingon dinhi, mga kaigsuonan, ang mga dili Hudiyo wala mailalom sa balaod, apan kun sa kinaugalingon nilang paningkamot magbuhat sila sa gisugo sa balaod, kana nahimong balaod alang kanila, bisan tuod wala sila mailalom sa balaod. Ang buot ipasabot niini, wala sila kahibalo mahitungod sa Ten Commandments, mahitungod sa moral nga balaod sa Ginoo. But why is it nga instinct bisan pa sa mga Hintil, bisan pa sa mga wala maabti sa sibilisasyon, why is it that it's instinct for all people in the world nga nasayod nga ang pagpangabit sala, nga ang pagsupak-supak sa ginikanan sala? Sumpay pa niini, mga kaigsuonan, ang ilang binuhatan nagpakita nga ang gisugo sa balaod nasulat diha sa ilang kasing-kasing. So gisulat na kini sa Ginoo sa matag usa ka kasing-kasing. Ang ilang mga konsensya nagpakita usab nga kini tinuod, sanglit ang ilang mga hunahuna usahay naglaban kanila ug usahay nagsupak kanila. Now, ang mga Hudiyo, mga kaigsuonan, adunay balaod nga pinasahi. Gumikan kay ang moral nga balaod sa Ginoo gi-mix, gisagulan sa ceremonial law, katong magpadugo sila, katong magsunog sila og mga insenso, ilang mga dietary rules, mga bawal nga pagkaon, mga kaigsuonan. Nasagol ang moral nga balaod nga nasayran sa mga Gentiles by nature, gisulat na kini sa Ginoo sa atong kasing-kasing, pero gisagulan kini og ceremonial law ug civil law, gumikan kay mga ilustrasyon gayod kadto kung unsaon pagpasaylo sa Ginoo ang mga makasasala, nga sa daang tugon dili gayud mapasaylo ang mga tawo kung walay pagpaagas sa dugo. Mao gani nga daghan kayong mga hayop nga gipang-ihaw o gipaagas ang dugo, giwisik-wisik sa altar, gumikan kay kadto mga ilustrasyon sa dugo sa Mesiyas nga umaabot, ang anak sa Dios, ang bugtong manluluwas nga magpaula sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo alang sa tanang mga katawhan. So mo'y hinungdan, mga kaigsuonan, nga ang balaod sa Hudiyo gisagulan og ceremonial aspect isip ilustrasyon sa buluhaton sa Mesiyas nga si Hesukristo, ang anak sa Dios nga umaabot. Apan ang balaang kasulatan nagakonclude gayod nga ang susamang Hudiyo ug mga Hintil nahailalom sa tunglo sa Dios, gumikan kay ang tanan nakasala, nahailalom sa gahom sa sala ug nahailalom sa paghukom gumikan sa sala. Ang balaod sa Dios mao ang nagapronounce og tunglo sa matag usa kanato, gumikan kay kitang tanan nakasala. Ang giingon sa Roma 3:23, nakasala ang tanan ug wala nakakabot sa himaya sa Dios. Ang tunglo nga gilitok sa balaod makatarunganon, dili kini hugaw, dili kini hiwi, mga kaigsuonan. Ug tungod kay makatarunganon ang tunglo nga gilitok sa balaod, kinahanglan gayud kining ipahamtang ngari kanato, ug kun ipahamtang kini ngari kanato, kita mahimong alaot hangtod sa kahangturan. So, adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa, mga kaigsuonan. Una, ang problema sa tawo ug ang solusyon sa Dios. Ikaduha, ang aktual nga katubusan sa tanang mga magtotoo gikan sa tunglo nga gilitok sa balaod. Ug hinaot nga tabangan kita sa Balaang Espiritu sa atong pagpadayon niini nga pamalandong. Mudangat na kita sa unang punto: ang problema sa tawo ug ang solusyon sa Dios. Unsa man ang problema sa tawo, mga kaigsunan? Ang problema mao nga kitang tanan nakasala. Ang balaod naglitok og paghukom og tunglo batok kanato, mga kaigsunan. Ug ang tunglo og paghukom nga gilitok sa balaod makatarunganon, ug kun ipahamtang sa Dios ang tunglo nga ri kanato, maalaot gayud kita hangtod sa kahangturan. Mao na ang problema, mga kaigsuonan, nga gipugos gayud og limod sa mga katawhan. Ila kining gikalimtan, dili kini nila gustong pagahisgutan, pero mao kini ang kamatuoran: tinunglo kita gumikan sa pagsupak nato sa balaod sa Dios. So ang pangutana mao kini: unsaon man nato paghiling kawas gikan sa walay katapusan nga silot sa Dios? Well, ang atong teksto naghatag kanato sa tubag. Ang giingon diri sa atong teksto, gitubos kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod. Niadtong siyang nahimong tinunglo alang kanato, tungod kay nahasulat, "Tinunglo ang matag usa nga gibitay sa punuan sa kahoy." So, gitubos kita ni Kristo. Mao kana ang solusyon nga gihatag sa Dios sa problema nato nga dili nato masulbad. Giluwas kita niya sa matarong nga pamaagi. Sa unsang paagi? Siya ang mibayad sa kantidad sa atong pagtubos. Siya ang mitagbo sa gikinahanglan aron kita makabaton og kagawasan, mga kaigsuonan. Sa atong kaso, ang tunglo sa Dios kinahanglan gayod nga ipahamtang. Ang silot kinahanglan gayod nga mabayran. Pero ang problema, dili kita makabayad niini. We could never pay it ourselves. Pero ang maayong balita, mga kaigsuonan, ang matarong nga Dios nga naghatag sa balaod, siya ang matarong nga gobernador ug hari sa tibuok kalibutan, willing siya nga dawaton ang sakripisyo sa usa ka substitute. Willing siya nga itugot nga adunay tawo nga mubarog isip kapuli sa mga makasasala nga susama kanato. Pero mao kini ang requirement. Ang mubarog nga kapuli kinahanglan gamhanan, kinahanglan adunay katakos nga antuso niya ang tanang tunglo nga ipahamtang sa Dios. Kinahanglan nga sa pagbubo sa Dios sa iyang tunglo ngadto kaniya isip kapuli, isip musalo alang sa mga katawhan, kinahanglan aduna siya gahom nga mupas-an niining tanan. Can you imagine ang tunglo sa Dios ipahamtang ni anang tawhana, mga kaigsunan? That man must be extraordinary. Mao gyud kana ang kinahanglan nga qualification. Kinahanglan extraordinary siya nga tawo aron mapas-an niya, maantos niya ang tanang tunglo ug kapungot sa Dios. So dili lang siya ordinaryo nga tawo. Yes, tawo siya nga tinuod, pero kinahanglan labaw pa siya sa ordinaryo nga tawo aron iyang maantos ang tanang ipahamtang sa Dios nga tunglo ug kapungot batok sa kasalanan sa mga katawhan. Kinahanglan nga dili lamang siya magantos, kundili kinahanglan nga pinaagi sa iyang pagantos matagbaw ang hustisya sa Dios. So, mao kini ang atong problema. Kinsa man ang tawo nga aduna gayoy dako kaayong gugma nga makapaaghat kaniya nga muantos niining tanan alang kanato? Nga sa iyang pag-antos, mga kaigsuonan, matagbaw niya ang hustisya sa Dios? Well, ang tubag ni ana nga pangutana, wala nay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Tawo siya. Pero kung ordinaryo lang siya nga tawo, pagpahamtang sa tunglo sa Dios batok kaniya, pagbundak sa tunglo sa Dios batok kaniya, mapisat gayud siya og malata. Kung ordinaryo lang si Jesus nga tawo. Apan sa pagkatinuod, mga kaigsunan, dili lang siya tawo kundili Dios siya nga nagpakatawo nga wala mawala ang iyang pagkadios. Mao nga sa iyang pag-antos sa tunglo sa Dios didto sa cross sa Kalbaryo, naantos niya ang tanan, natagbaw niya ang tanan. Ang atong Ginoong Hesukristo adunay dako kaayong gugma nga nakapag-aghat kaniya sa pag-antos niining tanan isip kapuli sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ang iyang pag-antos didto sa cross sa Kalbaryo midangat sa walay katapusan nga kagawasan ug kaluwasan sa tanang magtuo ug musalig kaniya. So, si Kristo nga Dios nga balaan, iyang gisulob ang atong kinaiyahan, nahimo siyang tawo pero wala mawala ang iyang pagkadiyos. Mikanaog siya gikan sa langit ug mipuyo kauban kanato niining kalibutana. Ug wala lang niya gisulob ang atong kinaiyahan, mga kaigsuonan, mibarog usab siya isip kapuli sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ug tungod kay nahimo siyang kapuli, siya mooy mibuhat sa tanang responsibilidad. Siya ang mibuhat sa tanang katungdanan alang sa mga katawhan nga iyang gipulihan. Sa laktod nga pagkaistorya, gitagbo ni Kristo ang mandato sa balaod perfectly ug giantos niya ang tanang silot nga gipahamtang sa balaod perfectly sa kinatibuk-an gayod didto sa cross sa Kalbaryo. Busa sumala sa atong teksto, si Kristo maoy nahimong tinunglo alang kanato. Ang sentensya sa tunglo sa Dios gibalhin gikan kanato ngadto kang Kristo. Siya ang gihukman, siya ang gikundinar imbis na kita ang hukman og silutan, mga kaigsuonan. Namatay si Kristo gumikan sa atong mga kasalanan. So ang pagtubos, mga kaigsuonan, kining gitawag og redemption. Dili lang kini mao ang pag-rescue. Ang redemption, mga kaigsuonan, pagbayad usab sa kantidad sa pagtubos o paglukat. Ug ang kantidad, mga kaigsuonan, dugo, kamatayon. Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. So, kung atong pamalandungan gayod kini, mga kaigsunan, kung nagsalig kita sa atong Ginoong Hesukristo, dili na kita tinunglo gumikan kay si Kristo ang nahimong tinunglo alang kanato. So wala na itunglo pa nga nagpabilin kanato. Pinaagi sa pagkamatay ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo, iyang gilukat ang atong kagawasan, mga kaigsuonan. Ang sumpay pa sa atong teksto sa Galatians chapter 3 verse 13, ang giingon dinhi, tungod kay nahasulat, "Tinunglo ang matag usa nga gibitay sa punuan sa kahoy." Well, si Kristo gibitay sa kahoy. Gibitay siya didto sa cross sa Kalbaryo, mga kaigsunan. So giproklamar sa atong Ginoong Hesukristo publicly nga siya ang nahimong tinunglo alang kanato. Sa kaugalingong lawas sa atong Ginoong Hesukristo, siya ang bulahan nga Dios, siya ang tinuod nga Dios, siya ang tinubdan sa tanang panalangin nga na-enjoy sa tanang kabuhatan, pero si Kristo nahimong tinunglo aron mahimong atong manunubos. Mao nga atong dayigon ang gugma sa atong manluluwas. Dako gayod kaayo ang iyang gugma to the point nga andam siya nga mikanaog, nagpaubos sa iyang kaugalingon, magantos pag-ayo didto sa cross aron matubos ang mga makasasala nga susama kanato. Dako usab kaayo ang gugma sa Dios Amahan nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak, wala niya gihikaw, mga kaigsuonan, for the purpose of redeeming sinners like us. Dako gayud kaayo ang gugma sa Amahan nga andam siya nga gidawat ang sakripisyo sa iyang anak isip kapuli sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Gitugutan sa Dios Amahan nga Ang substitute mao ang mag-antos alang sa atong katubusan. Dako gayod kayo ang gugma sa atong buhi nga Dios. Mao nga ato siyang daygon gumikan sa iyang gugma nga dili masukod, mga kaigsuonan, sa iyang gugma nga dili gayod matupngan, sa iyang grasya nga kahibulungan gayod kaayo. Mao kadto ang unang punto sa atong pamalandong niining taknaa, ang problema sa tawo ug ang solusyon sa Dios. Ikaduhang punto, ang aktual nga katubusan sa mga magtotoo gikan sa tunglo sa balaod. Dili kini teorya ang tanan, mga kaigsuonan, kaning teorya nga taman ra kita sa paghisgot-hisgot sa atong baba, taman ra sa pag-uyon sa atong hunahuna. No. Kung ikaw magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo, aktual gayud ikaw nga natubos. Busa dili na kinahanglan nga mahadlok pa ikaw, mga kaigsuonan. Aktual ba gayud ikaw nga natubos gikan sa tunglo sa balaod? Si Kristo ba gayud ang nahimong tinunglo alang kanimo ug alang kanako? Mao kini ang mga pangutana nga kinahanglan gayud nga atong tubagon finally, unsa may giingon sa Balaang Kasulatan. Ug kinahanglan ang Balaang Kasulatan mao ang atong giya. Mianhi si Kristo alang sa pagluwas sa mga makasasala. Ang pangutana, makasasala ba ikaw? Kung makasasala ikaw, gimisyonan ka ni Kristo nga pagaluwason. Palpak ba si Kristo sa iyang misyon? Ang pangutana niini, ang kunon ba nimo nga ikaw makasasala? Basin og gatuo ka nga buutan kayo ka. Basin og gatuo ka nga mahimo nimong luwason ang imong kaugalingon kay buutan man pud ka. Pero kung imong giangkon nga ikaw makasasala, nahiilalom ka sa tunglo sa Dios ug wala kay katakos nga mutangtang niana nga tunglo, qualified ikaw alang sa buluhaton ni Kristo sa pagtubos. So ang question, are you a sinner? Am I a sinner? Nabati ba gayud nimo nga ikaw makasasala? Habitually nga nagpakasala sa matag adlaw. Nagpaubos ba gayud ikaw? Mi surrender na ba gayud ikaw sa kamatuoran nga makasasala gayud ko? Dili gayud ako makaluwas sa akong kaugalingon. Ug aduna ba ikaw tinguha nga maluwas gayud gikan sa gahom ug silot sa imong sala? Kung aduna ikay tinguha, higala, mao kini ang good news. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak, nga si bisan kinsa ang mutuo kaniya dili gayod malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ang pangutana, mituo ka ba kang Kristo? Nga ang iyang sakripisyo didto sa cross, nga ang iyang pagka tinunglo alang sa mga makasasala nga susama kanimo, igo na. Mituo ka ba sa anak sa Dios nga si Hesukristo nga nahimong tinunglo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako? Mituo ba gayod ikaw? Mituo ba gayod ako? To the point nga akong isalig ang akong kalag sa iyang mga kamot aron ako pagaluwason. Nagatuo ba gayod ikaw, higala, to the point nga imong isalig, imong itugyan ang imong dautan nga kalag ngadto sa mga kamot ni Kristo aron iyang pagaluwason? Nagatuo ba gayod ikaw? Nagatuo ba gayod ikaw, higala, nga musalig lamang gayod sa dugo ni Kristo alang sa imong kapasayloan, nga musalig lamang sa nahumana nga gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo alang sa katubusan ug gipamatud-an kini pinaagi sa pagbanhaw ni Kristo gikan sa mga patay? Mituo ba gayod ikaw kang Kristo to the point nga miundang na ikaw sa pagsalig sa imong kaugalingon ug imo nang gidedikar ang imong kinabuhi ngadto kaniya aron magamit sa iyang pagserbisyo, mga kaigsuonan, aron sa kahimayaan sa ngalan sa Dios? Kung nagatuo gayod ikaw, kung nagasalig gayod ikaw, walay duda, giluwas na ikaw ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod. Aktual gayod ikaw nga giluwas. Nagatuo ako, busa walay duda, aktual gayod ako nga giluwas ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod. Dili ka na mahimong tinunglo, dili na ako mahimong tinunglo, gumikan kay si Kristo nahimo ng tinunglo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. So, sa korte sa Ginoo isip maghuhukom, acquitted na. Acquitted na ang tanang mga magtotoo. Gipronounce na isip matarong. Gumikan kay ang pagkamatarong ni Kristo gisulob na ngadto kanila. Now, hunahunaa kini, mga kaigsunan. Niadtong gibunyagan si Kristo, gibautismuhan siya ni Juan Bautista. Adunay tingog nga nabati, nadungog gikan sa langit nga nagingon, "Kini ang akong pinanggang anak, kaniya may kalipay ako." Pero niadtong gilansang si Kristo didto sa cross sa Kalbaryo, siya nahimong tinunglo alang kanato, mga kaigsunan. Wala na gayud nadungog ang tingog nga nagaingon, "Kini ang akong pinanggang anak, kaniya may kalipay ako." Ang nadungog mao ang singgit ni Kristo, "Dios ko, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako?" Gumikan kay gibiyaan gayud si Kristo sa iyang amahan kay nahimo siyang tinunglo. Siya ang gibundakan sa tanang tunglo ug kapungot, mga kaigsuonan. Mao kini ang ebanghelyo. Ang buot pasabot nining ebanghelyo, good news. Mao kini ang good news. Katubusan, pagtubos kanato pinaagi sa dugo ni Hesus Kristo. Mao kini ang maayong balita, malipayong balita, kaluwasan gikan sa tunglo ug kondemnasyon pinaagi sa pagtuo, simple nga pagtuo ug pagsalig sa atong Ginoong Hesus Kristo. Dili nato kaminusan, mga higala, ang gibuhat ni Kristo. Ang mahimayaon nga gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Dili nato kaminusan ang mensahe sa ebanghelyo nga adunay mibarog isip tinunglo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Kinahanglan nga ato kining dawaton. Kinahanglan nga ato kining seryoso gayud kaayo nga barugan. Dili nato kaminusan kini, higala. Kinahanglan tuuhan nato kini nga adunay pagsalig. O kinahanglan nga dili kita magpadayon sa pagpakasala. Gumikan kay ang pagtuo sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo mao ang pagtuo nga nagdangat sa pagpatay sa atong sala nga dili na kita nahailalom sa pagkaulipon sa sala. Walay tinuod nga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Mituo nga si Kristo nahimong tinunglo alang kanato aron pagatubuson kita gikan sa tunglo sa balaod. And yet, after kita nahimong magtotoo, magpadayon kita sa pakinabuhi diha sa sala. No, that is impossible. Ang salvation nga gihatag sa atong Ginoo, kaluwasan gikan sa sala, gikan sa pagkaulipon sa sala. Ang kaluwasan mao'y mag-aghat kanato nga magkinabuhi diha sa gugma ug diha sa pagkabalaan. Dili tinuod nga pagtuo sa pagpanglihok sa Dios nga pagkahuman niini nagpadayon sa pagpakasala. Faith without action is dead. If you love me, keep my commandment. Ang tinuod nga pagtuo nakabaton kini og kagawasan gikan sa sala pinaagi sa dugo ug pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan nga andam usab kita nga mudawat sa tanang pagbugal-bugal sa mga katawhan. Kinahanglan nga dili nato kini bali-balihon gumikan kay si Kristo gibugal-bugalan, gihampak tungod og alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Busa, mga higala, kung aduna ikay sinsero nga pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, wala na ikaw nahailalom sa tunglo sa balaod. Pero kung imong gikaminusan ang gibuhat ni Kristo didto sa cross, ug wa gayud nimo saligi nga kadtong tanan alang sa imong kaluwasan ug kagawasan, ang Biblia nagaingon, nahailalom pagihapon ikaw sa balaod. Wala kay ebidensya, wala kay pruweba nga si Kristo namatay alang kanimo. Ug kung si Kristo dili nimo manunubos, kinahanglan gayod nga maalaot ikaw hangtod sa kahangturan. Kung si Kristo wala nahimong tinunglo alang kanimo, ikaw ang mahimong tinunglo ngadto sa eternidad, mga kaigsuonan, ug walay makaluwas kanimo gikan sa tunglo sa balaod kundili si Kristo lamang. Ug si Kristo lamang ang Magaluwas kanimo kung mutuo ug musalig ikaw sa iyang ngalan, kung mutuo ug musalig ikaw sa iyang hamili nga dugo, ug kung mutuo ug musalig ikaw sa iyang paglukat didto sa krus sa Kalbaryo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Busa, ayaw na og langan-langan, higala. Paghinulsol sa imong sala, angkona ang imong pagkawalay nahot ug saligi lamang si Hesus Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas, ug ikaw maluwas gayod, matubos gayod, matangtang na ang tunglo sa Dios batok kanimo. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.